Mga igsuon, dunay nindot kaayo nga nahitabo sa kinabuhi ni Jose katong anak ni Jacob sa dihang namatay na ang iyang papa. Ni balik ang kahadlok sa iyang mga igsuon nga basin unya og panimaslan sila ni Jose kay ila ra bagyud tong dagmalan siya. Nya karon siya naman mao'y powerful kaayo. Mao nang nahadlok sila. Kanabitang na kay tao nga sigihan nimo bugal-bugal katong gagmay pa mo. Nya karon nahimo ng banggiitang tao, kulbaan sa gayon, di ba? Gilingay mong tupad, nawa kay gibugal-bugalan sa una. Ingna ko no, inawa kay gibugal-bugalan. Kay posible man ang magdumot na nimo, bisan gani ang managsuon, kanang managsuon ba? Maguwang, niya daw-daogon nimo imong manghod, niya karon ang imong manghod mao'y nahimong adunahan, katilaw dayon ka. Ana, namang gina batasan man na sa tao, pero dili na batasan sa Ginoo. Ang batasan sa Ginoo dili magdumot, andam mo pasaylo. Gikono, ingna ko no imong tupad sa lingi ay na unsa may batasan nimo, pang Ginoo o pang demonyo? Ang di mo lingi, pang demonyo nagbatasan. Lingi ba? Na unsa mo nang batasan nimo dia, pang Ginoo na o pang demonyo? Kay ang pang demonyo dumot to the max gina. Way sukod sa baos, way sukod sa baos. Pero ang pangginoo, siging pasaylo. Muna si Jose, nagpuyo siya sa Diyos noon na kinaiya. Iyag yung giingnan ang iyang mga igsoon. Hilak pagani siya, ningon siya, ayaw taon mo paghunahunag ingon ana. Kay bisan ang inyong gibuhat nga dautan nga rinako, gihimo sa Ginoong kahigayunan, aron maluwas ta, pinaagi nako, nga mao nay nahitabo karon. Nindutaan ang pagkasulti, no? Kanabitang moingon ka nga ang dautan nga nahitabo nimo nahimong paagi sa kaluwasan. Saan? Sakto na, dili. Pagka napo nako katuig sa pagkapari, way back 2014, ni hangyo gyud ko sa atong arsobispo nga kung pwede i-assign lang ko og parokya, kay wa jud ko katilaw og parokya. Unya that time 50 anyos nako basig mamatay ko bishop, unya di ko katilaw gyud dag parokya. Nya niingon dayon siya, I will take it into consideration, kay padong naman to mag general reshuffling pag amurag dako nga reshuffling pag 2014 dito ko sa SPFY ato. Kadungog dayon ko sa ako mga kauban na assign dayon sa parokya, upat mami kabuok. Ako kuha sa ko sa akong appointment, excited kay kog asa kong parokyaha. Sus pag-abli na ako, gibutang man dito, you will be assigned as chaplain of the prison ministry. Unya resident priest sa Santo Rosario. Pagkabasa na ko ana, to akong luha, kay ingon ko unsa man ni daog-daog. Ako pa nga tiguang na, nya nangandoy nga ma-assign og parokya, ni naman os presuhan, nya gibutang man tuod og parokya, pero resident priest mura bag disable nga pare ba. Samtang ang akong mga manghod kay pagkapari, assistant parish priest, or team member, hasta gud akong pipila ka mga estudyante sa SPFY, kay 7 man ko katuig. Uy, nga assistant parish priest, ang uban gani na parish priest, ako resident priest. Nya tiguang ako pag ikinatiguang nga. Hilak-hila ko ato. Nya akong gidawat, naka-recover na po ko. 5 years ko dito sa prisuhan, dito ko nalingaw og maayo, og dito ko nakasabot
aning kasakit. Mas nilaw ba ang akong pagsabot sa kasakit ug ang paghigugma aning gitawag nato in quotation mga kriminal. Mo nang dili na gyud ko musalikway og kriminal. Kay daghan kaayong mga kriminal nga nabiktima gyud sa sitwasyon sa ilang kinabuhi. Motong dihay usa ka lawyer samtang na-assign pa ko didto, nya naghisgot mis kinabuhi sa mga piniriso, napuloy kay sila dito, ilang pagkaon, pastang lisura, napagi ilang higdaanan, ang uban aris ilawom sa katri, diya pagi mga tulo ka tawo ilawom sa katri, na asbabaw sa katri, tuwa pagi dias gatongtong sa katri, tuwa pagi gaduyan sa babaw, nya way mga ligo, kay wa kayo'y tubig, nya ilang CR, usara ka buok, nya ang usa ka silda, 30 ka buok tao, usa ka buok CR, nya naar sa tipo nila. Ang kwarto nako sa Santo Rosario, nga gamay magitong kwartuha, equivalent sa silda dito sa prisuhan, nga puy-an og 34 ka tao. Lisod may ko ditong tuparan kog madri, ana maigo naman sa akong kamot, nagi mahitabo kung mo tupad. Samot na yung 34 katao diha. Dito ko nakaingon pagkahayahay dahil nako bisag resident priest ko Santo Rosario, pagka-privilege nako ikumparar aning gitawag pagyug mga kriminal nya inigawas pagid ani sinalikway paginis mga tao samtang ako gapuyo ko Santo Rosario tinuod na ako'y kahiubos kay nganong ubos kaayo ang akong ranggo kunuhay in quotation isipare, pero daghan man kayong mohangop nako, daghan man kayong mo imbitar na kog kaon nya inigdupa-dupa nako, tagaan din kog stipend didto, magdupa sila atubangan Santa Cruz Canus amudagan ilang kaso, tagutlo ka tuig wa ay hearing, napaginiuban unom na katuig way hearing, nya inig-schedule pag yung hearing, i-postpone pag yung lain na sang mga tuig imong paabuton, sidlak adlaw saop ang adlaw didto galingkod ka. Na iniabot nagtag 13 ka tuig, na pagani 15 ka tuig, wap agyun maaksyon ni ilang kaso. Tutok na muna ko. Niingon si Kristo, walay tinunan nga labaw sa iyang magtutudlo. Walay ulipon nga labaw siyang agalon. Kung siya, si Kristo gipaantos, kung siya si Kristo gipatay sa cross matod pa niya, unsa pa kahibuhaton nila sa iyang mga sakop. Biko no be, lingay mong tupad ing na tinunan ka ni Kristo? Ngutan na ba na tinunan ka ni Kristo? Kay tinunan gani ka ni Kristo, o tinuod yung kang tinunan or disipulo ni Kristo, andam ka magantos. Di ka mo reklamo. Di ba? Pero reklamador gani kaita, pasabot kontra di itang Kristo, gitawag tag anti-Kristo or anti-Kristo or anti-Christ. Ug daghan kay dinhing nanimba, apil nang nanagwali, sama aning nagwali karon nga anti-Christ, kana bang tao nga di gustong musunod sa kasakit ug pag-antos ni Kristo, nya kusog kay musakit sa iyang isig ka tao. Ana, mo na karon pagka-assign ako dinhi, mura jud kog na daw pag-alagad sa parokya. Kay 15 gud ko katuig nga wa tagaig parokya, nya ang akong gugma naas pag-alagad. Mo nang pagka-assign ako diri 55 years old ko. Sa may tanaw ninyo, maayo na akong pagka-alagad. Mao nang biyaan na tamo. May makang pagkaalagad. Ingos Kristo, biya na. Ni aksyon kog kahiubos, nganong wa dawata ang akong letter ug ang inyong letters, mga kapitan. 5 ka kapitan nato, nihatag sag letter ngadto sa arsobispo, nihatag sad ko, naasad tay mga gitawag ato ninyo signature campaign, mga organizations, libuan to ka signatures gihatag sa nato ngadto ni Archbishop. Nya wa gyoy bisan gamay lang comment tungod kay
assignment na mo akong nadawat. Sa akong assignment, wa gyud gibutang dito regarding your petition, ana. Isip tao, niingon jud ko, bisa na lang sa pag-comment nga wa na mo dawata tong inyong petisyon tungod kay mauni ang rason. Muralagway bili. Nya ako da yung napamalandungan si Kristo gani. Gibugal-bugalan pa, gihubuan pa, nga wa man gitoy sa, gilansang pa sa krus, wa man mo reklamo. Nya mao day na gisulti ni Jose. Unsa man gisa ni Jose nga gidumtan man siya siya mga igsoon, unsa man gisa ni Jose nga ila mang gustong patyon, wa nangayo ba si Jose og rason? Wa na lang sad. Pagkakita ni siya mga igsoon, wa siya nganong inyo man kong gihug tabay? Nganong inyo man kung gustong ipapatay? Unsa may rason? Wa na mangita. Unsa may giingon ni Jose? Pagbuot sa Ginoo nga inyo tong buhaton nako aron mahimong agianan sa kaluwasan. Munang di na lang sad ta mangutana nganong wa tubaga ang atong letter ngadto sa atong arsobispo kay pagbuot nas Ginoo. Authority go na. Ay nalagpangutana. Ubos rabia ka. In short, ulipon rabia ko sa obispo. Kung unsay desisyon sa akong amo, din alang ko mangutana, pero ang akong ikondisyon, nganong ipadala man ko sa Compostela, nga niya pa man untay 70 million din nga utang, unya pabor man gid unta kay ning parokyaha nga bayran taning 70 million gikan aning parokyaha, kay sit up na mga atong system, nya kay giibot man ta dinhi, back to zero man ta dito, wa pa mo siguro kabayad bataani nya tuwa sa laing problema dito, din alang ko mangutana ana. Ang ako na lang interpretasyon, moingon na lang ko, gihimo nis Ginoo aron mahimong agianan sa kaluwasan. Di ba? Lingi imong tupad ing na may gyud bitaw nga mobiya sa Padersiano dinhi, ing na may gyud maayo gyud bitaw nga mobiya siya dinhi, ing na ba imong tupad? Ingna. Kay magsiging, ngano man, uy, ngano man, ayaw na Ang importante hinuon, kung gusto yun mo nga makakita sa kaayos Ginoo, ayaw mo hunong og palit og slat. Bisan pag-asa nako, palit yapon mo sa slat, aron mabayran na natong 70 million. Kay kita dinhi, naanas mga 300 million ang atong nadawat nga mga donation in my 6 years. Ako niya na ipakwenta, oy, Ma'am Treasurer, kwintaha ragod ang tanan natong nadawat dinhing donations kay ato nang ihatag ang aktual. Kanang around 300 million nga donations nga atong nadawat dinhi sukad sa akong pagka-parish priest hangtod karon og niabot og wa man kaabot dol-dool. Kinsa may naghatag ana? Kamo naglingkod ron? Di oy. Gamay ra kayong porsyon sa atong territorial parishioners ang nakahatag ana. More than 80% hinatag sa atong gitawag og online parishioners. Kinsa man ning online parishioners? Kanang nagsunod aning atong misa online. Unya mituo nato, inigingon nato, donate mo dire kay di ako'y project slot palit sila slots nga wa gani sila kataak aning atong simbahan, wa gani sila kaari dire. Mo na niingon rasad ko, kamo mga online parishioners, tabang mo sa territorial parishioners. Karon kamo mo akong territorial parishioners. Ang taga Compostela dugay na sad na nga akong na online parishioners. Karon mo balhin ko dito, sila na sa akong territorial parishioners, kamo na sa akong online parishioners, di ba? Niyan sa may buhaton, palit yapog slat. Nganong na nagminghoy man na inyo mga naong. Maunay kinaiya sa mga yawanon. Possessive ba? Possessive. Kinahanglan kita, dili ta possessive. Unsa man? Unsa may opposite sa possessive? Loving. Kay kanang nahigugma, mo set free gina siyang gihigugma. Kanang nahigugma,
malaumon kanunay. Di ba? Naman na 1 Corinthians chapter 13, love believes all things, endures all things, accept all things, and love never ends. Ana siya. Mauna, padayon ko musulti ninyo, palitan ning ato mga slots o padayon. Unsa gito'y meaning sa slot? Minimum donation para sa atong certain project or certain activity. Unya, minimum man, doon na sanay maximum. So, ang atong minimum, 100 pesos. Ang maximum, wa nay limit. So, update, ang atong slot. Unya, in return, ang atong madawat, mao ang mga grasya sa Ginoo nga atong specifically stated sa atong mga slots title. Sama ning atong unang slot, God's reward and complete elation or grace. Mao ni ang atong gamiton pagbayad sa 70 million. Tag 100 pesos per slot. Unya, naasad ni siya 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. Ang atong halin niabot nag 3,994. Ang wapa mahalin 696,006 ka slots. Unya, ang ato sang 70 slot challenge nga tag 7,000, 22 na sad ka challenges ang atong nadawat. Nya sa atong ikaduhang slot para sa pagtukod at pagtiwas og tukod sa 61 kabalay, 12 na lang ni kabalay atong tukuronon kanina sang Christ Transforming Union or CTO nya with Mama Mary. So, CTO MM. Tag 100 sad ni ang slot nya naay 61 slot challenge nga tag 6,100. Ang atong halin 3,979 na ka slots nya naapay 3,021 ka slots nga available, 100 pesos per slot. Unya do na sad ni siyay challenge 24 na sad ka 61 slot challenge ang atong nadawat. Atong pakpakan ang namalit na tog slots. Nya, moingon dayon mo, kagamay pa na pa deroy, 3,000, unya na pa'y 600,000 kapin nga palitonon. Di lang ta mo mind, ana. Kung nahigog mata, kana ganing hulmigas, na hulmigas ba? Hay may nindot og balay, ang hulmigas o ang ilaga? Uy. O kanang anay ba? Hay may nindot og balay, ang anay o ang ilaga? Ang anay o ang hulmigas, mubundo ko na. Mubundo. Nganong mubundo man ang ilang balay? Kay kada usa nila, mutampo gyud, mubutang gyud, mubutang. Ang ilaga, tanawa ang ilang balay, buslot, lungag, pulos lungag. Ngano man, kada usa, dili mo contribute, igo ra mo kot-kot, niya biyaan, kot-kot, biyaan. Pero ang anay o ang hulmigas, magsigig dugang. Mausa na ang mga bees. Nganong mudako mo na ilang balay, tungod kay manglupad na sila, kay magbutang, magda sila something to contribute para sa ilang balay. Pero ang uban, mabungkag kay ilang ang panguhaon, ang ilang balay niya, ilang personal agenda mo itumanon. Lingi ay mong tupad, last na lang lingi. Ing naunsa man ka, hulmigas o ilaga? Naunsa man ka, hulmigas ka o ilaga? O hulmigas ka, mabayran kini natong 70 million. Pero ilaga mong ako mga online parishioners, magsige ra mog pangayo. O nya, di gyud manghatag.